Og karon mga higala dita maglangan niya ang sumpay ni naghinapustang sugilanon. Pader, I am your pader. Nangisnab lagi ka na ko. Mao ba? Kung nangisnab pa ko nimo, nagistorya ka ta karon? Ah, Oh, ha? Wa ka makatingog. pero Lids, ay, what about you and me? Ha? Unsaon na lang atong love story. Di ba, nahuman na mga tong love story? Huh? Di ba nagbuwag naman ta? Di magutok laro, good. Aw, atong klaruhon. Buwag na ta. Kalain sa di mo, Lid, eh. Huwag yun kay love na ko, Lid. Ako ba ya? Love kay tika. Love kay tika. Mao ba? Oh, salamat. Ah, so, okay na ta? Okay, magyud ta. Tinuod ka, Lids. Okay ta. As friends o gigsuon sa pagtuo. Excuse, Brad, ha? Sakit kaya ko dugan, kuya. Na-realize na ko nga, wag gini siya gugban ako. Liman ka? Kasuwa lang yun kayo. Ang pagsulti niya na ako nga buwag na mi. Nga okay na ko na mi as friends o igsuon sa pagtuo. Wag gina ko makita nga gisakitan siya. Wag yun kaya, wag yun. Piyasa na ako ng hilak, Long, eh. Long, naibaw ka ba, Long? Di yun ako matiman ron og problema silang tao, kaya di baya lalim akong problema ron panahon na, Long. Naibaw ka yun, ana, Long, wa ba, Long? Naibaw ko, kuya. Ang tiyaw mo na, nahibaw ka man di ay, pero ni anhiyo ka. O gisurang-surang dyan ko sa imong problema ang way nada. Ay, sada na, kuya, eh. Ito, sada na way nada, kuya. Bahinis gugma, kuya. Bahinis kasing-kasing. Unya, mo ingon kang way nada. Salig sa kada, kay umba na imong panahon. Ay, nanas. Maong ikaw, gina akong gidool, kay experience man kayo kanining gugma-gugma, kuya. Ito na naman kay experience. Ang tugod ng problema gihapon kas bunga sa imong gugma sa una. Maras pamikaray. Grahay. Naagtang mong yung kuray. Dagway biya ni mo, Long. Bitaw, kuya. Tabangi ko, kuya. Tabangi o tambagi ko. Unsay akong buhaton. Ang imo rin yung mga bulawan ng tambag ang makahupay na ko, kuya. Sige na, kuya. Sige na. Tabagi na ko. Kailan agad mo sikon, eh. Kitong ko pala nasimod mo. Sige, akong tambag ni mo, ha? Nana, sige. paminaw. Pagsuwat. Ha? Pagsuwat. Suwat? Oh. Anong suwat man? Isuwat na imong problema. Isay-say na o ipadana di way HP aron buhatan ng drama sa kung akong pasultihon. Drama ba ipagi mo drama ba? Itambagan pag ka. Nagawa sa di mo, kuya, eh. Kanang gikan gud mo ang tambag nga akong gusto. Gikan gud mo, kuya. Kya. Kya. Luhay ka na ako, kya. Luhay ka, kuya. Luya sa tao ni mo. Ha? Naluoy ka na ako, kuya? Ha? Ha? Salamat, kuya, kay naluoy digid ka na ako. Naluoy ko ni mo kay pwerte ng hibatas na ni mo. Kung utaran na bibatos na hiluton mag nandadislokit ha. Di na niya na maulian sa pagkahibat. Eh? Napiso ni Fix. Kabiya. Kabiya sa niyo mo, kuya, eh. Sa tiso ni Fix. Tunggaw. Yus batas ka na. Kaya tinuod bitaw na, Long. Ha? Mayo kayong pagkahibot mong dagway, Long. Kung di na hiluton, Long, unya, maigo nagdaot ang hangin, nasamot. Samot na kang dinalingion, Lida. Kabiya sa nang nahibat, kuya, eh. Oh, di kam to. Ha? Di kam to? Oh, Greng! Uy. Greng!
Oh, unsa man oy, di apa ko gibuhat. Ay sa kadiyot, Greng. Kaya doon lang ipakita ni mo, Greng. Unsa bagoy? Jesus Maria Joseph. Oy. Naunsa man taon ng dagway ni mo lulong? Ano day? Naunsa gid akong dagway. Nakakita ka guma nga nalanay. Ha? Ting-ana ang akong dagway na. Ura na kuan de. Sikutsay nga na. Kanalanay. Pandilanay. Panamin. Sa amin, agi. Namin. Ah, Medyo tsukulanay. Anong piyo nga yung mata? Buka buhay sa kakita ni mo. Ang gawawin ni mo. Buka yung mata. Oh, sita na ni mo. oh! Meow! Kaligo na ping, manglakaw na ta karon taod-taod. Asam ta? Oh, nalimot kang Domingo ron. Unyag Domingo. Manimba ta. Di lang ko. Oh, unsa to ping? Niingon ka, dili ka. Mayon tatong napay laing pare nga mumisa. Kaya adto ko siyang oras mo simba. Tinud-anay ng imo ping. Ay dili, Gring. Nag-joke ra ko. Siyempre, tinud-anay ni. Pero ping, Anhilang una ko magampo sa ato, Gring. Total, nanadam sa tagtambong og misa sa cellphone lang atong panahon sa lockdown. Nanaan lang ko, Gring. Ikaw, kung gusto ka nga mo ato yung kag simbahan, di ta kapungan. Sinang milagri ka nang nagdali paglakaw paingon sa simbahan. Siya talaging usa. dili na lang ko maglangan. Bupauli na lang ko dayon. Unsa pa may akong dugayan. Nang, Oy, ikaw mangguday na Lida. si kuya. Ay, to aras bay, oy. Sa online rami tambong og misa. Uy, Sige Lida ha. Dili na ko magdugay kay nagpaabot na tos piping nako. sige nang. Arisa ko. Lahian na gid uy. Sa una, musugat gid sila duha ni Kuya Piping kang father human sa misa. Og si father sad, mag-expect na gina nila. Pero karon, wa na. Nausab na cute. Salamat in taon Ginoo. Ni nagyug ko sa among tugkaran. Tiguwang nagyug ko Di nagyug ko kaagwan taglakaw og taas-taas. Nganong nagkatawa man si Piping nga siya ramang usa? Ping! Ngano man ka? Kulbaan sa ni mo, Gring. Kalit mo kag sud. Ay, mas gikulbaan ko ni mo kay nagkatawa ka nga ikaw rang usa. Ngano, kinahanglan gyud nga dunay kauban para makatawa. Di day pwede nga dunal lang kay mahinumduman nga katawanan. Sa ato pa, doon na kay nahinumduman nga katawanan. Oy. Ang wali kaninas pare sa misa online ba nga akong gitamungan. Katawanan kayo. Wala ay paria ba, may muot ka. Ay, mao ba, Ping? Abi ba na akong nalisuan ka na sa pangisip? Sa mapakalisos kong pangisip, Kring, nga kanunay ba ako ni mong pahugtan? Ha? Puno ba ako sa pagmahal? Saba ka diha, Ping, oy. Maikog tas makadungog, Ping. Bitaw, Kring, kundi pa sa tingali tungod ni mo, hagbay ra kong naglakaw-lakaw sa danwan na brief.
Kulukoy mangyog kaping oy. Bebe, diri yun nabi. Labing-labing mga tabi. Saba diha oy. Si sabad dia. Pungpas mga batanon ping no. Ew. Huwag na siya mukuyog ni ng milagring sa pagsimba. Hi, Father! Oh, wapaday ka mo pa uli. Taot-taot pa, Father. Huwatan na lang ako si Mama. Napaman siya ka-istorya. Abi na ko maghuwat ka ni Lolong. Wa naman ni Father. Mo ba? Uy, Sige bitaw siya gahangyo, Father. Nangayo og second chance. onya, Wa ako musugot. dako gyud iyang sa. Wa man gid siya sa. Aw. Akong buot ipasabot, Father. Doon na siya isa, pero dili gid ingon anak ka grabe. Onya, nganong di ka man magkapasaylo niya. Sayon ra magsultihon ang pagpasaylo, Father. Pero ang pagbuhat mo ilisod. Oh, Oh, tingali sa mga parehas ni mong pari, Father. Sayon ra gid ang pagpasaylo. Di ba? Oh. Magilty sad biya ako, Father. Nga nag-serve ko sa simbahan. Nagsige og paminaw sa pagtulunan sa Ginoo. Pero maglisod og paghatag sa pasaylo. Father, gipangita na ko ni Mama. Excuse na, Father, ha? Bye-bye, Father. Ginoo ko. Sayon ra magsultihon ang pagpasaylo, Father. Pero ang pagbuhat mo ilisod. Oh. Oh, tingali sa mga parehas ni mong pari, Father. Sayon ra gid ang pagpasaylo, di ba? Diyos ko. Magilty sad ba ako, Father? Nga nag-serve ko sa simbahan. Nagsigig paminaw sa pagtulunan sa Ginoo. Pero maglisod paghatag og pasaylo. Diyos ko. Naigo ko sa mga panulti ni Lida. Hinaot nga makikita og makigsulti kaniya. Nga dili pa uwahi ang tanan, Padre. Oh, Pasiluwa ko, Pader. Nawa din ko musulti ni mos tinuod. Pasiluwa ko. Diyos ko. Diyos ko. Father? Oh, Uy. Sorry, Father. Sorry. okay na. May tuyo ka? Ayaw na lang una, Father. Di na kayo importante. Sige. Sige, Father. Lo, nga nung gahilak hatos, Father? Oh, Gawa lagi. Kuyawan gud ko. karon lang? Ginina. Ang mga taon-taon. Pag human og misa ba? Wa pa siya makasaka sa taas sa kumbento ba? Mao ba? Waro ka makurat? Brad, kay bawo kita nga may gidada karon nga problema si Father. Mao tingali ito hinungdan. O, di ba, napuling lang. Ay, napuling, uy. Wa man ka nahibat ang naong. Ha? Oh, wa man. Napuling ra to, uy. Ha? Bye. Kaluoy sa ni Father, uy. Pero at least, naigo siya sa akong gisulti. May lang untag makapasaylo na siya ni Kuya Piping. Maayo lang unta.
daw eh. Wa man ka nahibat ang naong. Napuling ro to eh. Napuling ra gyud itos, father. Tingali sa mga parehas ni mong pari, Father. Sa'yo na papasaylo, di ba? Magilty sabi ako, Father. Nga nag-serve ko sa simbahan. Nagsigi paminaw sa pagtulunan sa Ginoo. Pero maglisod paghatag pasaylo. Pasilo ako, pader. Ngawa din ko musulti ni Mustinood. Pasilo ako. Hinaot nga makikita o makigsulti ka niya. Nga dili pa uwahi ang tanan, Padre. God. Diyos ko. Bisan si kong pagatuo ka. Kihasol ko sa kong konsyensya. Pasaylo ako, Lord. Pasaylo ako. Diyos ko. Angin na baghang mo atubang ko niya. Andam na ba ko? Huwag ko masayo, Diyos ko. Huwag. Oh, May mo ba magkisulti ni mo? ato taas. Dinhin na lang. Baho din eh. Sa taas lang ta. Dinhin lang ta sa... Baho lagi din eh. Sige. Sa taas na lang ta. Lingkod na rin, Pader. Pasensya na. Maho ko singot. Niya si Padre. Magpandam lang ko snacks, Pader, ha? Ring! Ayun na. Yan siya ko magdugay. Sige. Nahibaw kong daghan kag mga pangutana. Andam ko sa pagtubag. Sultihi ko sa taran pahin ninyo ni Mama. Ginoo ko. Tabangi si Pipig. Ako man hinuoy ginervyos para niya. Naluoy kayo ko sa kong bana, Diyos ko. Lupig pa niya ibitayunon. Og tabangi pud si Padre. Nga unta, magmaaghop lang ang iyang kasing-kasing. Og makadawat na siya ni Piping nga iyang amahan. Muna istorya na mo ni aning mama ni mo, Pader.
Ug wa gyud ko'y kalibutan nga nagbilin baday kog anak niya. Hangtod atong higayon nga una ming nagkita dito sa syudad. Wa gyud siya musugilo nako. Hangtod atong higayon nga nahibaw kung siya baday ang imong inahan. Wa gyud ko'y kalibutan nga ako baday ang imong amahan. Nahibaw lang ko sa kamatuoran bahin nimo. Atong imo kong gikuyo pag-usab sa inyo dito sa syudad. Human siya na ayos COVID. Katong higayon na pader. Mautong higayon na nga misipiyat siya sa pagsulti nako bahin nimo. Usibot mo ipasabot. Nga wag gihapoy intensyon si mama. Tuganan ka. Ambot. Basta kay naligas lang siya sa pagsultis tinuod. Wa na si mama. Di na siya magkasulti siyang side. Di na ako magkapangutanan niya. Oh. Sige. Mora tayo ko tuyo. Oh. Salamat sa pagtubag sa akong mga pangutana. Di na ako magdugay. Pader, Akong Osbon. Salamat. anak. Anak. Ping! Ping, ayaw palabi, Ping, ha? Ayaw palabi, Ping! Diyos ko. Diyos ko. Pasensya na. Pasensya na. Ping, ayaw palabi. Isalig lang sa Ginoo tanan. Isalig lang yun, Ping. Abi ko iyan ako sa pito ng tatay, Gring. Abi na kong iyan akong gidawat. Makadawat ra lagi siya, dili madugay, Ping. Magpaabot lang yun ta. Ping! Ping! Okay na ko, Gring. Abi ba na kong nakuyapan ka na? Kuyawan ako ni mo, Ping, oy. Ani utong lang ko kay sakit kay kuntungan. Kuyawan sa gani ko, di na ko kabalik ginawa. Lingkod og balik, Ping. Sandig. I-relax lang una imong kaugalingon, ha? Mubalik ra lagi to siya, Ping. Tagai lang siyang taas nga panahon. Kadto kay nahibaw na siya sa nahitabo. Kung nganong naingon adto, mahupay na to kadugayan ang iyang gibati. Ug mubalik ra to siya. Ito ng imong sipon, Ping. Pahiri una. Uy, pipingsan, uy! Ang sit-sit manggis akong duster ang gipahiran. Ahay! Anak. Kaluoy siyente ko. Murag mamungkag karoon ng akong tughan sa kasakit. Pero ganong tig-aman ang akong kasing-kasing. Ganong wa man ko makahimo sa pagdawat niya ang akong amahan.
nga nang wa ko man siya kaksa paghugot nga unta. Gabay pa ko bata. Nangandi naman ko nga makaila siya. Nga naman. Nga naman. Oh, nganong nagtimi-timi ka man og kaon, Ping? Oh, ikaw ra ba gyud nagpaihaw anang manok, ha? Kay gusto kang muhigop og sabaw. Abi nimo, Ping, nagpakiluoy ba gyud taon nako ang manok? Gitutukan gyud kog maayo, Ping, samtang nakupot na kus kutsilyo. Oh, ako na lang siyang giingdan nga wa ni personalan nok, ha? Mao nga ikaw higop na diha. Lami king sabaw, oh. Daghan ko nagtangad ug luya akong gibutang. Kamunggay pang imo nga way limit. Imo ba ng paborito, Ping? Wa man gid siya mo balik, Gring. Wa man gyud ko magdahom ini, Gring. Wabot ba deng higayon nga maingon ko ini kaseryoso. Nga makamao ba de kung mubati og kaguol nga ingon nini. Oo niya na lagi na, Ping. Kaon lang una. Ipahungaw ang imong kaguol ining nilat ang manok, oh. Sige na, kay mabugnaw na sad na. Sige. Oy, hinay-hinay sad. Oy, matukan ka. Hoy, Piping! Ngigas sa mga tao eh. Wa may social distancing. Maikog mo sa virus ini. Mangumpra ka? Or mag-survey? Kam din ni Lids. Wa man dayon ko makaila nimo kay gawas nga nagmas. Nag-face shield pagid ka. Follow gid sa instruction na. Very good. Unya ikaw, ngano nag-mask raman ka? Asa man imong face shield? Kay baw ka, ang akong face shield, katong dunay murag frame sa antipara. Nya karon kay nabali man na. Sao man ako pagsulob. Unya kay gipadali man kong mama. Gipanhim man dayon ko sa merkado. Aw, nilakaw na ako nga nagmasra. Ingon ani unta sa akong face shield imong gipalit. Kani oh. Ligo ni siya. O wa man ko magdahom nga. Dali ra man dito mabali. Unyag makitaan karon. Makitaan kag manakupay. Dako biyag multa. Oh. Patay! Sakpan kit ka! Huwag ka mag-fish ha? Sir, kuhaan mo ko, sir. Ay, pagkukuha niya. Suluba din. Uy, salamat kay sir ha. Naadi kay da nga facial sir. Para sa mga parehas nako nga wa makada. Thank you kay sir ha. Thank you. 150 na. Bayad yun. Kito pa yung usag. Huwag magsulubo. Mali down na yun. Gawa sa datong polisa eh. Abi mo na kong libre. May na lang to, oy. Kaysa pamultahon ka. Mas dako imong damage. Di ba to supak sa balaod ang iyang gibuhat? Ambot lang. Supak tingali. Uy, ato itong sumbong eh. Oh, naman ang police station sa unahan. Oh, di ba sa munisipyo tamo ato? O sige. Pero andaman na nasabdaan ang imong pangmulta. Naman ka kay kwarta, nga pangmulta. Pauli na lang ta diretso eh.
Ping! Di ay gipahatod si Daily nga budog. Bukhayo, Ping. Ay, tilawi. Lami kaayo, Ping. Oh, ano naman sa nang imong dagway? Ano mo sila kung dagway, Gring? Padong naman sa kung nagkahibat. Ay, unya na ng problema, be. Muragi kabuhi naman ko, ana, oy. Mangaon sa tayo ni Bukhayo, Ping. Nga gipahatod nilang budog og dayling. O lami kay Pig, o kay butong yun. Humok ra kanon. Anong gitagaan mo nila? Di ba naglagot sila nato tungod sa imong pagtunob sa ilang iring? Ay, nakasabot na sila, oy. Nga wato na ko tuyo, ah. Pagkuha na kutsara dito kay mga untang duha. Ta. May noon nga nakasabot na sila. Nga wato ni mo tuyua ang pagtamak lang iring. To, kisa may naghatod ng bukayo, si Dailing o si Budog? Ang ilang iring. Ngapit ito pagkabukayo, da. Murag nigaan na kung o. Unsa naman sa di ay nakapabugat sa imong o ganina, Ping. Misuway kong tawag niya. Wagid to baga. Katulo ko misuway. Oo. Mao na gyud tingali ni Gring. Igo ra gyud day tingali mi magkaila-ila. Igo ra kong nakaila niya nga akong anak. O igo ra siyang nakaila na ako ngayang amahan. Di ra gyud tingali kutob. Ako'y mahimo. Lisod man gud maalim ang samad nga dugay nang nag-umido sa ilawom sa kasing-kasing, Ping. Pasagdi na lang nga ang panahon maoy mo alim ini. Kalawom sa nimong mga po nga gigamit giling oy. Mabawom sa tagsawom. Unsa kay tuyo ni Father nga nagpatawag man siya emergency meeting? Niya na tanan. Niya na. Ila. Padung na sila sa father. Oh. Ay, Lid. Ano dayong nagpatawag og meeting? About sa unsa di ay? Ano man ka? Wa. Naay problema? Nanagid sila. Good afternoon. Good Good afternoon, Father. Today, akong ipailaila ninyo nga itong bisita karon. Si Father Jipoy. Ay, Padre Jipoy! Hi, Father. Hi, Father. Turn Padre. So good, next week. Inyo na siya ikauban din, he. Oh, Inyong ikaupan? ba, Padre? Nganong dili atong ikaupan? Naman, Padre. Paminaw lang ang Tungod kay sunod. sunod semana, ang tinog kong serbisyo sa laing parokya. Biya, di ka din. Hala. Winang tiri. Sa man, niya nataran. So good at meeting. Ngano man? Di ba maruting balhin og assignment sa mga pari? Nganong i-assign mo siya sa lain? Ang pangutana, i-assign ba? O nagpa-assign? Basta, feeling na ko, si Kuya Piping gid ang hinungdan. Feeling sa dako, bro. Mau ba? Kung mau na, the feeling is mutual di ay. Bahin ni Father ba? Oh. Nga na di, Lid, abilin mo unsa? Wa, uy. Unsa man? Pahibaw na to si Kuya? Tawagan lang ako. Oh, sige. Tawagi dayon.
Wala gyud. Ay. Wag gyud bisan saon. Labay ka na balangka ni. Ping, ipagawas unya ko sa plansahanan, Ping, kay mamlansa ko. Laim sa kayag imong ipagawas ang plansahanan kay manglaba ka gring. Ngano ka diha? Ay kisapot ko yung charger. Di naman yung mugana. Lubat akong silpon. Na, otora basad ning ako. Ganina pa tong nalubat, Ping. Tao naman ko ga-charge ini. Pero wag yung mapun-i bisag gamay. Padung na yung kapatay o nanay. Tanawa na. Padung na ka-out. Nananawa na. Apatay na yun. Lawgawa. Di gid makontak si kuya. Gisuwayan sa ako kontak sinang Milagring. Di sad makontak. Ano ka sa? Kulbaan lang ko da. At tuon na lang nato. Iyahay tagpangitag kahuaman og charger, Ping, ha? Uy, mamalit na lang tao. Mamurisyo pamatas mga tao. Uy, maguba pala noon. Nakailis pa ta. Nahala, sige. Pagilis na lang ron dita mahapunan pa kayo. Oo, ayaw lang sa kog dali-dali, Ping. Aw, ako na lang mula ka. Uy, muuban ko, no? Muuban ko. Nala, pagilis na. Hala ka diha. Gikan daduhan ilang beses. Nanglarga sila? Patay. Mas una pa day noon silang nagpalayo kay ni Father. Hala no. Sultihan na to si Father. Akin na gini. Tagsa na kay tagsa lagi tag charger ni gring ha. Syarog malubat pa kita. Saman watay lang hapiton og palit. Paimuslar na to nga niya ta dinhi. Aron wala tay balik-balikon pang gring. Ay, Ngano ka oy? Iyay palit lang gring. Oh. Nausang ka. Kagol ba ni mo dagway? Saan nakita ni mo imong uyab sa una? Gianugnan kang wa mo makadayon? nayabag ka diha, Piping. Pataka lagi kag yaw-yaw da. Ay nga man lagi ka. Mura mo ko kahilakon ganina kung tanaw ni mo. Lawan pa kayo mong panghupaw, pati pagkusuga o napalid. Lawan pas atabay sa tuslingan. Da, may naibgan ko. Kaysa man, katong tindero sa atong gipalitan ng charger? Saba ka diha, Ping. Uy, nayabag naman ka. Cellphone, Ping. Cellphone akong gikaibgan. Uy, katong duha ang kamera ba? Katong tag 12,000. Wa mo si Father. Na ako na gilakaw. Pero mubalik na ako no dayon. Mao ba? Paabuto na lang nato. Sige. Ato ta sa may gruto magpaabot. Dinhi na lang good. Aron inig-abot niya. Makita dayon nato. Mas tindot manggod sa may gruto. Naagyutas atubangan sa mahal nga birhen. Basin pa day. Basin pa day panalanginan ta pag-usab. O makuan at tikag balik. Unsa? Hoy, Lulong. Tarungan ni mo sinultihan, ha? Ha? Wapapagig ka makakuha na ko, lulunga ka. Nag-imagine na sa ni ay. Ha? Di mo na mo ako pasabot, Lids. Kuhugaw sa di mo ganauna, ay. Ang akong ipasabot nga, basin pa di ay mauyab pati kag balik. Nga, magkasinipot pa tagbalik ba? Nganong wa na magini mo klaro, ha? Ha? Nganong kuan pa magyud ka? Pero, nga ka to masabdayo ng imong ganauna nga, maoy akong gipasabot. Ang buti mo? Pauli na ko, Oy! What up ba na to, Father, oy?
Na! Nisirit og lakaw! Tamisa ni atong napalit nga lasones gringoy. Punan ni nato. Ay, sakto na na, Ping, oy. Mulagom sa be ng lansonis kadugayan. Na, nagana-gani kung nahuruto. Na napaganita din niyo na. Murag di na ni kaabot sa ato. Ay, sige kaon diha. Hoy, Ping, ibalik na imong face mask kay madakpan ka gyud ron kung makitaan kag mananakop. Oo, din no. Gawas pa, mas delikados virus kung dugayon ni tangtang imong face mask. Ibalik na dayon, Ping. O lagi. Ay, mamauli na ta kay murag naglain sa dakong tiyanda. Wa man gud maglain imong tiyan. Naglain ang imong buot tungod sa silpon. He, tana, mamauli na ta ba? Uy, hangyo ini, day. Gring, si Pader. Si Pader, Gring. Unya, Ping. Mudool ka? Nakakita na siya nato, Gring. Ping. Nilingiw ra dayon. Tana, Ping. Mamauli na ta. Naglain na gyud pag-ayo akong tiyan, Ping. Diyos ko, nagkasalasad ko. Huwag kumutagad sa kong amahan, bisan respitar lang. Di na ni maayo. Bahala na. Mudoon na lang ko nila. Huwag na sila. Pas-pas og lang ka, Ping. Pas sa bitaw ko. Tuwa na sila. Daling mi palayo. Ikot gina, sakot. Maglisod ba dyan ko pagpasaylo niya? Nga naman. Ay, salamat Ginoo. Naabot na gyud mi. Naglain man ka na imong tiyan. Dito na tos pansayan. Oy. Nawa pag-abot gyud nato, Ping. Paugat gyud padre da. Bisag respeto na lang unta nimo. Mitagad lang gyud unta siya. Gisapot naman hinuon ko niya, Ping. Ha? Gisapot na gyud kong padre. Pari gud siya. Kusog kayo siyang muwali sa pong sa Diyos bahin sa pagpasaylo. Unya siya mismo, dili ka pasaylo nimo nga iyang amahan. Di ba ikaw may nag-ingon, Gring? Nga nakalitan lang siya. Nga wa pa lang siya makapangandam sa kamatuuran nga ako day ang tinuod ng amahan. Nga tagaan na ako sa gigayon kay bisag pare siya. Tao ra gihapon siya nga mahiubos, masakitan, mapungot. Oo, lagi, Ping. Pero nihatag naman kag higayon. Ako ang patingali, Gring. Ay da, ambot, Ping, oy. Basta kay naglagot akong padre. Lolong? Ako ni Pader. Nakalimutan dahil ka na ako, Pader. Wa pa gani ka makalarga. Di ba? Ganyan na bagunog kang nagpaabot ako. Pader. Tao-tao dagi kong naghuwat ni mo. Usa mong tay ako'y kalagad ni mo. Nagpahibaw ra ko ni mo, Pader. Nga nagpalayo na sila si Kuya Piping og nang milagring. Wa na sila sa ilang bay. O kung asa na sila, way nahibaw. Naibaw ko asa sila. Doon sa merkado. Ha? Nakita na ko. May mga bit-bit ng mga plastic bag. Sa ato pa, mangumpra. Way da nga malita, Pader? Or bag? Wa. Nagkasulti mo, Pader. Wa, kay layo na kay sila nako. Nakakita sila nimo. Wa, kay layo na lagi sila nako. Saman, moro na yung tuyo nako.
Maura to, Father. Sige kay idunap ko at timanon. Kadiyot na, Father. Unsa man? Tamis ng lansonis. Pagkuha lang. Yes. Thank you, Father, ha? Anong kanaraman? Pune. Ha? Uy, sure ka, Father? Sige, ha? Uy, murag nadaghan na na. Ibalik na akong uban, Father. Hudan lang na tanan. Imon lang na. Saan na ba sa kay Tuyo ining lulong? Hello? Hi, Lids. Unsa man tay ato, Brad? Kuan ba? Naano sa ning imong kuan ha? Ha? Akong kuan? Klaro ra gud ang diretso ang imong tuyo. Ayaw na gud anang kuan-kuan. Aw. Si Father ba, nagka-istorya na mi? Unya? Nasuryahan na nako siya, bahin nilang Kuya Piping. Unya? Katubang na sila si Kuya Piping o sinang milagrin sa ilang bahay. O lagi. Tiwasa na. Unsa may sulti ni Father? Nakitaan man ko niya sila si Kuya Piping nga nangumpras merkado. Okay. Sa ato pa, nangumpra ra sila. Wa sila mo larga. Oh, mo na isulting Father. Okay. Maura na. Okay ra imong isulti ato? Unsa pa man di akong isulti? Wa mo kay klaro? Hello? Giputol? Unsa pa man di ang gipaabot nga akong isulti? Bahala siya. Naglagot ang kaniya. Lagot kay ko, kuya. Okay ra kay buwag na masad mo. Ay. Panginom mo limonada, Uy, wow! Kalami na. Iinom ko hanang. Inom god. Sige. Woo! Fresh na fresh. Uy, pag hinahinay lang inom, ha? Ay! Hinita na yan, eh! Napasok kong dila. Ingon ba ya kung hinahinay lang sa pag-inom, imog yung gitungab? Abim na ko bugnaw. Syaro naman sad. Uy, huwag yung ka makabantay nga dili na bugnaw, lulong. Ang bugnaw long, paningto ng pitsel. Di paningot baguna. Wa! Unsaon naman na ron nga, napaso naman na imong dila. Di na ka makakaon sa akong giluto nga putong pinalutaw. Ha? Okay ra ko na, okay ra ko. Pwede na ko magkaon. Gamay ra ni pasok sa kondila, eh. Hala, no? Dami agi mo luto ng sa? Pwede na gud ka magtukod og kananan. Ako tingali imong number 1 suki. Di na lang kumusod anang negosyo, lulong. Oy, di na lang ko maglabad-labad sa akong Maayo! Maayo! Nagmilagring? Kuya Piping? Uy, si Lida. Kadiyot, Lida! Naana! Kulbaan ka unsa. Naaday si Lulong? Sud na, Lida. Nagluto kog puto pinalutaw. Naasag ko'y limonada. Busog pa ko nang... Di na lang kumadayon kay naamaday si Lulong. Nahibaw naman day mo about ni Father. Ha? Kay nga naman di ay si Padre. Wa mo sultihin ni Lulong? Ganiha naman ka na siya.
Wa gid siya musulti ninyo nga mobalhin nagparokya si father? Unsa? Hala, wa gid siya musulti ninyo nang? Wa day Lida. Nung sa man na siya, oy? Lolong! Lolong! Diyos ko, magpalayo siya kang Piping. Lolong! Uy, Nung sa man taon ka, oy? O sarap di mong gianhi ka, kaon? ha? Tubig. Naglagom ka na, tubig. Day, Lida. Day, kalma lang, day, ha. Magstorya lang magtarong, day, ha? Di manggod, kuya. Ha? Wa magiday ka na siya musulti ninyo. Mubalhin na di ay uglaing parokya si Padre James Ping. Maaga na akong toyo ang manhi ko, kuya. Wala ko nakasulti kay nanay may bamang ko. Sa? Kunay mong tuyos pag-anhi? Di ba ni anhi ka kay nisumbong ka sa imong kahiubos ining Lida? Nahiubos ka na ko, Brad? Ngano, good? Kikining koan kanang. Hangyo lang ha. Kanang inyong problema, istoryahi lang na ninyo nga kamura ha. Kay mag-istoryasan Miss Piping sa amo pong problema. Pasensya na nang milagring, Kuya Piping. Dili ra sad ko magdugay. Maorgan ni akong gianhi. Manawag raman unta ko, pero pareho magud mong dili makontak. Uy, hala. Wa pa man da ita maka-charge, Ping. Kung ganing nga nang lakaw taro mo palit og charger. Nya nanatay charger o anong taka-charge? Askang. Ay, paitas mga tiguang, oy. Malimot man dayon. Asa na ba tong charger na ako nabutang? Ako rin kuha agring kay murag nabutang to na ko sa akong mga hiramintas. Lolong, Lida, day, biyan taon na mo, ha? Ay, naralagi na sa kong mga hiramintas. Sige, Kuya. Dungan na ang taglakaw, Lids. Isakit man ang akong dughan. Ay, luuyan ako nila, eh. Labi ng Kuya Piping. Nakalimot naman dayon nga problema nila si Father. Dili ka tungod na sa sobrang kaguol. Mao nga ang utok na lang ang naghimo og defense mechanism nga malimot. Bitaw sa. Pero kung unsa man na, basta kay naluoy lang gid kong Kuya Piping. Kakita gid ko sa iyang reaksyon pag ingon ni nang milagre nga mubalhin ko og laing parokya si Padre. Lagi, kakita sad bitaw ko. Kailakon man kani ko. Ay, luyag yung Kuya Piping, ay. Luoy gid. Maog yun. Pero wa naman tayo mahimo. Gawas lang sa pag-ampo para nila. Doon na mo tayo mahimo. Ha? Doon na tayo mahimo. Unsa man? Unsa atong mahimo? Nanglakaw naman dahil sila, Gring. Huwag man mananghid. Aw, naikog na lang tingali, Ping. Kung naikog, mananghid yun. Pero man, mura manunog, buhay pamatasan. Ay na, pasensyain na lang good. Nagdali man sa gutos Lida. Nagtuo na lang tingali to nga si Lolong ra ang mananghid. Ang nga akong tagtiwas eh. Nabug na wala no wanda, limonada. Mao lagi. Unsaon, daghan naman lang tag-atiman good. Init-init pa man dahil ako na. Dahil lami ra gihapon. Oh, unsa may imong ikasulti? Sakto ras timpla. Ikaw na guna. Ay, dili ang limonada akong ipasabot, Ping, oy. Awon sa man dahil. Kadto bang gibalita ni Lida bahin ni Padre nga mobalhin na siya sa laing parokya. Oh.
magpalayo na gud siya, Ping. Aw, sound taman. Oh. Unong banday ni kabuk na hibilin sa puto. Tagot lo ta. Pinagugid sa'y ako mga bisita. Kamu man di ay. Kung saman, magminyo na mo? Sige. Araw na ko'y mukasal ninyo samtang niapa ko. Nabuwag naman mi, Father. Oh. So, sa may ako'y kalaga ninyo. Murag pareho man mong seryoso. Bahin ni Kuya Piping ang amutuyo, Father. Oh. Sorry, Father, ha? Pero, Diretsuha ko ninyo. Unsa inyong toyo? Nahibaw naman mi about ninyo, Father. Mao ba? pero kami lang duhang nahibaw, Father. Bisa na mo mga pamilya, wa mahibaw. Wa gid mi gisultihan nga lain. So, unsa gyud inyong toyo? Muhangyo lang unta mi nimo, Father, ba? Nga sa dili pa ka muadto sa laing parokya, masettle na unta mo si Kuya Piping. Luoy bitaw kaayo si Kuya Piping, Father. Lulong, Lida, i-appreciate ko sa inyong effort o nakasabot ko sa inyong concern. Pero pasensya na, ako tambag ninyo at imanalang una ninyo ang inyong mga kaugalingon. Ba? Oh. Okay ra? Okay, Father. Thank you sa imong oras, Father. Pero, Father, Ano pa? Ato na mi, Father. Sige. Nganong saba man kayong mga hayop? Ug kadugay bang Piping ni balik nga ganina raman sing nigawas para magpakaon sa mga manok ug baboy? Adtoo na lang nako, be. Ping, wala gina nimo pakan ang mga hayop. Nag-unsa raman di ay ka. Ha? Uy, oo din no. Magpakaon pa man ko nila. Ay, nag-unsa raman di ay kaping. Naghinuktok. Ayaw lagi sigig pinsar sa mga problema. Kay di na hinuon ka magkadimaos imong trabaho. Wa malagi ka mo kihulping. Ngano man ning tawhada? Naghinuktok naman hinuon. Ping! Greng? Ngano, Greng? Pakan-an ang mga hayop, oy. Imo naman tao nang gipaantos. Ha? Ang mga manok, og baboy. Mapagaw na ginarog sinao kay ganina ra na sigig siyaok. Oo, magpakaon din ko nila. Ngano man is Piping nga nagtuyok naman lang ni. Ping! Ping! Ha? Unsa to, Greng? Ngano man ka, oy. Nagtuyok-tuyok naman lang hinuon ka diha. Wa man gihapon nimo pakana ang mga hayop. Gipanggutom na kaayo na, Ping, Nalimot na yun nung ko. Kaon na mo. Kaon na mo. Igutom na din islag maayo, mo din saba kayo. Napuno na dihang dapita. Ang uban, wa nimo tagai. Oo. Ay, pastilan. Ay, mo kabalaka, makakaon ra lagi mong tanan. Bebe, ako rin pakaon sa mga baboy. Aron madali ta. Nanglakaw na sila slulog, Lida, Greng. Wa man sila mo anhiron, Ping. Dili mong gutos lagot. Ha? Kanus alang. Gani hagot. Kaning kaon ni Lulong sa imong putong pinalutaw.
Uy, hala, Ping. Adto pa man tong usang adlaw taon, Ping, oy. Oh, mau ba di ay? Daliw na natughuman ang pagpakaon sa mga hayop kay manglakaw probleta. Ha? Asa man ta, Ping? Mamalitag charger. Magguba naman to mong charger. Itong atong charger ba? Ping, unsa maning imo? Tinud-anay ni. Oh, good. Unsa nga binuang na ini? Lubat ako na itong mga cellphone. Palitan na ito nag-charger, oy. Nakapalit naman ta, Ping. Nalimot gud ka. Oh, nakapalit na ba na ito ta? Sige na, oy. Tiwaso na ni natog pakaon ng mga hayop kay maabtan unya tag-uwan. Dag-om na rabao. Oh, Ping. Naunsa man ka? Nangita ko sa kong tuwalya, Greng, kay maligo ko. Oh, human na naman ko kakaligo, Ping. Ha? Naunsa man ka, Ping. Malimot na gidi ay ka. Oh, nakaligo na day ko. Oh, umot naman day ko. Ping ha, murag nabalakan ako anang imong sigig kalimot da. Parihas ganina, wa ni mo pag nga ang gripo pagkahuman ni mo kaligo. Nag-awas-awas ang tubig sa balde. Mau ba? Ngano ka nalimot ko, Gringo? Oy, Ping, palit o niya ng vitamins nga para sa memorya, oy. Sige, sige. Palitin niya ko na, Gring. Paning kamuti yun nga dili ka malimot, Ping. Kay na, dili narabasayon karon ang pagpadoktor. Bitaw. Og ayaw pagsigig hunahon problema. Masam-masam problema akong hunaw-naon. Nalimot na sad ka siya bahin ni Padre. Sure ka na? Lagi lida, oy. Gool na gani kaayo ko. Awa lang sab ko magsigigisgot ni Padre kay wa man sad gud say hisgot. Luuyan ni Kuya, no? Ingnaon niya si Lulong ha. Bisitahan ninyo si Piping. May na lang ba malingaw in taon. Og ayaw gid mo paghisgot og makaguol. Kana lang makalipay. Sige nang, akong sultihan si Lolong, anak. Ginoo, ikaw rin nasayod unsay kahimtang ron sa panghuda-huda ni Pipig. Maluoy ka intaw niya. Ayaw siya agpasagdi. Uy, hapit naman din ni maluto. Unya na lang nako siya pukaon. Kanang andam na gid ang pamahaw. Deng, ato na ko. Oy, asa ka, Ping? Nag-spooting ka bang, God? Asa ka? Ay, sa simbahan, God. Anong nakurat mo ka nga nag-spotting ko? Mag-unsa man taon ka dito, Ping? Oo, din, no? Di naman di ko sa kristal. Isira na ng pultahan. Mamahaw na ta. Nakaluto naman ko. Di naman di tuod ko sa kristal. Labasa ko din na imong isda, Gring. Lumias sa boss, tinuoy. May naglibod man og isda ganinang sa iyo. Maong nakapalit ko. Ngano, Ping? Nganong nag-ilis gani ko, Gring? May lakaw ko. Wa kay lakaw, Ping. Pero nag-ilis ka. Ay, nainomdom na day ko.
Gituyo ni nato nga mag-spotting kusod sa bahay kay di na matatugutan nga mo gawas, di ba? Anugon kay ato mga besti nga di masulob. Ikaw pag-spotting unya ha? Ginoo ko. Wa na yun magkadimao ang utok ni Piping. Mayo! Mayo! Padalay! Si Kuya Piping. Aray. Kuya! Kumusta kuya? Hi, Kuya. Oh, kinsa ganito kamo? Uy, Lulong, Lida. Dali mo, dayon. Huwag mong kaila si kuya na mo nang. Naun sa kaping. Wa ka makailang Lulong og ni Lida. Ano kaila oy? Ano kung nga adayon mo dire, dali, lingkod. Nag-joke na di ka ganina, Kuya? Joker biyata. Ikaw gid kuya. Kulba gid ka ha? Biyaan una tamo ha kay pagngon ko lang tong gripo. Istoryahi una na ninyo kuya ninyo. Kanang makalingaw. Ay, salamat. Nagsige silag pangatawa. Mag-andam na lang kog merienda. Pasagdan ko lang una to sila kay murag aligre man. Unsa may akong lutoon ha? Bagaag bitaw na mo kabuang sa una eh. Pero nagtuo mong wa mahibaw si Kuya Piping. Oo, kay waman minia badlong ha. Kay mo say akong buhat sa batanon pa ko. Oo, di ay. Mo nga di ko mo magsilbi nako kay kibaw na ko na daan. Humutagod aron. Nagprito og saging sinang milagring. Tingali kay di man na siya musugot nga way ikadalit sa bisita. Mo na akong ganahan din sa inyo kuya eh. Di gid mapas mo ang bisita. Tabangan sa nako sinang milagring ha. Kamu lang una din hi. Sige Lids. Nagunsa ka lang. Tabang ko be. May kay nagapangasawa kag buutan. Ha? Wa kag dungog. Ingon ko, maayo kay nakapangasawa kag buutan nga bilyako matakay kandako. Joker mo gid ka kuya. Seryoso ko, oy. Migana kay nakapangasawa kag yung buutan na. Gwapa pa gyud. Tagadi mo sa niyong asawa. Di mo sa mo nakailana. Murag seryoso mo gidis kuya. Kuya, wa na di ka makaila ni Lida? Salmista bitaw na siya atong simbahan? Youth leader sad? Member ba gid sa choir? Ha? Aw, has kalimutan ako. O si Lida na ito to. Pero, di na ito ni mo asawa. Gibuwag ka magani ka, no? Igo, mangko. Pero sige na lang. At least, nakahinumdum dayon ka. Nakabawi. Has kang taga-simbahan naman na siya parehas na to. Ay. Ngano ka, kuya? May nainumduman lang ko. Kuya? Kuya, ngano mo ka? Nganong kahilak man ko? Ingon ka, may nahinduman ka, kuya. Kuya, nito ang imong luha. Ambot, di naman ko kahinumdum. Di na tayo maghiskot ato, kuya eh. Sa may di na ito isgutan. Basta, kuya, maghiskot ang taglaing.
Sige na, mga una ta. Luto ng saging. O as usual, ang lami ng lemonade ni Nang Milagring. Wow! Kuya, mga una taong. Oh, ngano ka, Ping? Kinsaman mo. Nang ayaw pa daog ha. Kamurabi ang duha. Kung mag-uulisad ka, mag-unsa na lang mo. Pagkawagin na ako, magdahom nga maingon inis Piping Lida. O man ginunta siya libog kapag katao. Pero tungod lang sa usa ka saha nga iyang nabuhat sa mata noon pa siya. O gani, wa man gani sa kalibutan. Mauni na hitabo niya karon. Makalabang ra lagi si Kuya Ini nga pagsuway nang. Makalabay ra mo ini. Basta nang pagpakaligon lang yun. O ayaw lang yun buwag sa pag-ampo. Ako nang, i-apil mo na ko kanunay sa kong pag-ampo. Salamat, Nailida. Salamat. Asa nun tong nihilak? Tuwa ko yan, nibalik sa kusina. Oh, dito sila mga onin ng saging. Ako mukhaon na. Kuya, tinuod yun nga, wa ka makaila na mo? Kumidya ragod to. Askang! Lugawa, gini mo kuya eh. Nakuyawan na ba itong maayo si Nang Milagring? Milagring? Oh, si Milagring na ito? Gwapa eh. Oh, siyempre. Gwapa, yun kay imog itong di pangasawa. Kasama tayo yung kauban, yung inahan? Time pa kuya. Si Nang Milagring tong idaran na. Muto imong asawa. Katong gwapa nga puti, si Lida to. Ako tong leading-lady. Liding-lide? Oo. Uy, kung mauwag na kong masayop, artista gyud lagi ka. Lugawa, gini mo kuya. Ako, artista ko. Be, kinsa mong artista ha? Si Ronaldo Valdez. Mau bagring? Uwan ako makailan mo. Dili lang ako, Ping. Hasta sila si Lulong og Lida. Mau ba? Ngano ka, no? Namisya ko, Gring? Oh, naadi ay amnesia nga putol-putol. Kay makinumdum naman sad ka. Parihas karon oh. Nakaila ka naman ako. Wa ka ko mabuang. Ay, ayaw pagunahon nagdaotan, Ping, oy. Akong tambag nimo, no? Ayaw pagunahon na og lain. Ginoo ray huna-huna, Ping. Wa nay lain pa. Aron dili ka maglibog. Aron dili mo labad imong o. Sige, Gring. Nahala, sige. Higda na. Mga tuhog na taping. Ngano ka, Ping? Ingon magkahigda na kay mga tug na ta. Unya. Sugda ng tigbakay. Uy, pagpuyo, uy. Nga naman, Gring? Nalimot kang dakpo nun ang tigbakay. Uy, Ginoo ko. Ping! Unsa ron? Amok! Uy, Ping! Naunsa man ka? Ang anong gisapot man ka? Unsay problema, Ping, ha? Ambot. Unsa may mong gisaputan? Naghagis-hagis man ka?
Wala ko magkainomdom siya kung gisaputan. Ay. Tabangin na lang hinuon kong panglimpyo. Aron dili na mabuyok imong o. Dali, dire, tabangin ko. Okay ra magha si Kuya Nang. Okay raman. Pero naagid lagi higayon nga dili siya makailan ako, Lida. Naa sa higayon nga mukalit lang siyang sapot. Unyag pangutan-on ako nga no, mangambot lang. Naguol na gid kaayo ko, Lida. Unsaon na lang kung magpadayon di. Ako nag-search nang ba. Murag demensya ang sakit ni Kuya Nang. Di ba mauman ang ango-ango? Di pa man tiguwang kaayo si Pipinggod. Sunod tuig pa manggani na siya mo sa isinta. Pero mas maayo gid unta nga matan-aw og doktor si Kuya Nang. Pero mausad lagi oy. Lisod masagod mo adto og syudad karong panahon na. Salamat, Lida, ha. Nga mo bisita ra gihapon mo namo. Kamo ni Lolong. Gahapon din himan siya. Nalingaw raman sad si Piping. Tuod ay nang kadong Domingo. Mao nang katapos ang misa ni Father James. Isip ko ra sa atong parokya. Hindi lang nimo siya pahibawon sa kahimtang ni Kuya Nang. Dili na lang, Lida. Ginoo na lang bahala niya. Total, pare bitaw siya. Dili na ko manghasol pa niya. Si Piping na lang ang akong atiman nun. Matthew 6, verse 14 to 16. For when you forgive other people when they sin against you, your heavenly Father will also forgive you. But if you will not forgive others their sins, your Father will not forgive your sins. Diyos ko, unsaon ko man pagwali ugma. Unsaon ko man pagtudlo ang mga tao bahin sa imong pulong, bahin sa pagpasaylo. Nga ako mismo, wa pa man magkapasaylo sa tao nga nagasana ko. Unsaon ko man. Halaping, oy. Bisan sa pagsulob sa imong t-shirt, di na ka magkadibao. O namali ka. Ang likod, o maunay nias at tubangan. Ha? Oh. Uy, namalim na ituod ko. As kabanga. Ay. Oh, uy. Si Lulong na tingali na kay muanhim ang kuno to siya. Biyaan taon na kaping ha. Kadiyot lang! Kadiyot lang na, Ana! Oh, abi na kog unya pa... Padre? Mahimo bang budayon? Dali. Sud, Padre. Makiksulti unta ko ni... Sakto na ni akong magsulob. Samot na nga dili mauping. Lingkod una abi kay tarungon nato. Kadiyot, Padre, ha, kay ayohon ko pa ni iyang t-shirt. Ha? Okay na. Sakto na. Nalagi tayo bisita. Wa na yung ka mahinumdum ni Aping. Kadali ha. Ay, nakailan ako. Artista man siya. Si Alex Lara. Usay mo tayo pasabot din lang. Mauna ni siya karon, Padre. Dili na gani makailan ako usahay.
Uy, ano nilak mo ka? Muy mautos ng bisita, uy. Pasensya na, sir, ha? Gusto sa tingali ni mag-artista akong inahan para press ni mo. Unsay inahan? Hoy, imo kong asawa, Ping, uy. Ha? Aw, nakalimot ko. Abi na akong inahan, taka. Pasensya na. Nausap din siya. Ay. Ngano din eh? Maayo! Maayo! Oh, Kapin sa simana na nga ingon ana siya, padre. Wa na gani ko mahibaw unsay ako buhaton. Maayo na lang gani nga mag-anihan sab sila si Linda og Lulong. Puli-puli lang sila. Usahay sab, magkadungan sila ganhi. Malingaw na spiping nila og mobalik-balik sa iyang memorya. sa ato pa. Wala siya magkailan ako. Suhayig istorya, padre. Aron imong matubag ang imong pangutana. Kaysa tinuod lang. Sukad ni nahitabo niya. Wa gid siya makahisgot nimo bisag kausa. Wa ka na makailan ako. Pila pala gani ka simana sukad sa katapusan itong pinagkita. Nalimot ka na? Oh, nganong ni TV ka? Nagkailan ka na ako. Wa ako makailan ni mo. Pero wa ko makasabot nga nung nakahila ko samtang nagtanaw ni mo. Ha? Puong pa itong kordapya kay pari kuno ka. Pero mura magagdi ka pari. Mura magagkontrabida sa lida. Sakto kuno. Artista ka, kontrabida sa pelikula. Mo tingali nga nakahila ko ganina. Kay kung pari ka pa, buutan unta ka. Kaya ba itong akong kahila nga pari si Pader Juan. Gusto si Pader na ti panganay. Buutan kayo, gwapo sama ni mo. Tabangi ko papugusok ko galingon. Pero kapungot ang ibati karon. Imbis kaluoy. Ngano man eh. Ngano ni. Sir, ano sa mga nipiyong ka? Ayaw kong ina ini. Sudya nga nung di ko makadawat ni mo. Sudya iko. Nga nung di ko kapasaylo ni mo. Sudya iko. Nakadungog ka ato, Lulong. Nisa ka lang itong tingog ni Father. Atoon na to sila, Lulong. Mianhi ko. Tuod kay gusto ko nga muhatag ni mo sa pasaylo. Aron mahimo kong angayan nga muwali ugma. Pero unsaon ko mas pagpasaylo ni mo? Unsaon man? Ngano di ay? Nakasa ako ni mo? Unsa may akong sa, sir? Padre! Nakasa ako no ko niya, Cords. Cords? Kurdapya, di ba kurdapya ka? Si Milagring ko, Ping! Si Milagring ko nga imong asawa! Laina ining doon na kay kuyog paglakaw eh. Pero waiting ganay. Lulong, Father? unsa gid ay nahitabo ni Noy Piping? Di ba kami gaghastalan bahay nila? Unsa gid ay nahitabo ah? Sultihi ko.
Mo na nahitabo, Father. Ug nagsugod gyud na katong adlaw nga gisultihan siya namo nga mobalhin kag parokya. O kay namdum ka atong niadto mi nimo ni Lida, Father. Tungod to kay naa namin na bantayan ni Kuya Piping. Lahi na gid ba? Pero ingon mo ka nga di lami manghilabot. Kinuo ko. Basta kay mauna, Father. Feeling na mo ni Lida, wa na makaya ni Kuya Piping ang kabugat sa iyong problema. Wa na nakaya sa iyong utok. Oh, uy, hala, nibalik sa agi si Father. Unsa makahisunod nga mahitabo, mga higala gidapit ko kamo sa pagpamati sa pa mga sumpay ning sugilanon. Pader, I am your pader. Dalit ka nato sa RMN Drama.